Ay, wala na. Nag-resign na eh. Nag-resign na siya eh. Pare, anong nangyari? Ano bang kaguluhan dito ha? Ay, yung production supervisor natin Ayun. Oo nga pare, nag-resign. Ha? Bakit naman? Gusto niya mag-negosyo. Ganun ba? Tawag ka ni boss. Okay, thanks. Sir? Alam mo na ba na nag-resign ang production supervisor natin? Yes, sir. Yun ang pinag-usapan nila sa labas. Dahil nag-resign ang ating production supervisor. Jake, Sir? ikaw na ngayon ang bagong production supervisor. Ha? Sir? Congratulations. Thank you po, sir. Grabe nga akong kalipay nga luyo sa akong mga pag-antos. May kalipay ba di ay nga nagpaabot ka na ako? Karon, napo na ko katuig sa akong gitrabawan isip production supervisor. Din nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hagalang kaagi ni JEKJEK nga taga Sitio Tipolo, Barangay Calatrava, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, When You Believe. There can be miracles when you believe. Ang mong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo, daring o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, tigang salamat sa inyong pagpamina.